Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 4 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 6 bersikulo 35 ngadto sa 40. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili gayud gutumon, ug ang mutuo kanako dili gayud uhawon. Gisultihan ko na kamo nga nakakita na kamo kanako apan wala kamo mutuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan muari kanako, ug ang muari kanako dili ko gayud isalikway kay nanaog ako gikan sa langit. Dili aron pagbuhat sa akong kaugalingong kabubuton, kundili aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako. Hinuon banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay buot sa akong amahan nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.